Gididaan na ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang pag-dine-in sulod sa mga fast food chain, pizza parlor o uban pa mga kananan sugod ugma adlaw Martes. Hinuang giklaro sa gobernadora nga tubutan ra nga maka-operate ang mga home delivery o drive-thru. Ano yan dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Dili natugutan ang publiko nga mukaon sulod sa mga fast food chain, restaurant, pizza parlor, lakip na ang mga kananan sama sa karinderya, sugod ugma adlong Martes. Kinisubay sa bag-ong executive order nga giluwatan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Giklaro ni Garcia nga ang mga delivery services nga muhatod og tubig, pagkaon ug tambal maoy gitugutan ra nga maka-operate. Gawas sa delivery services, gitugutan usab sa gobernadora nga maka-operate ang drive-thru services. Gikinahanglan lang nga mutuman ang mga driver sa safety measures sama sa pagsulob og personal protective equipment o pagpatuman sa social distancing sa mga parcels o items. Niabiso si Garcia ngadto sa mga nanag-iya og karinderya sa kalungsuran nga mangandam kini sanglit didan na usab ang pagkaon sulod sa mga kananan. Samtang niluwat na usab og kamanduan si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga sirhan ang mga malls sa Dakbayan sugod ugma adlong Martes. Giklaro hinuon ni Gulyas nga magpabiling abli ang mga supermarket, bangko, money remittance centers ug hardware stores. Base sa dato sa Talisay City Coronavirus Disease 2019 Monitoring karong adlawa, adunay 274 ka persons under monitoring nga adunay history of travel. 19 sa mga PUMs ang nakakumpleto na sa 14 ka adlaw nga home quarantine. Chari Coronel, News Beats.